ang ubang mga dapit sa nasud padayon pa nga gipaubos sa mga community quarantine. Dinhi sa probinsya sa Sugbo, hinay-hinay nang midasig pag-usab ang turismo. Gani, ang hiyas sa norte nga isla sa Malapascua sa lungsod sa Daan Bantayan, nagpahigayon na sa ilang summer festival. Gipasayugdahan sa Department of Tourism 7 ang Dive 7 Summer Festivals nga mudagan gikan sa buwan sa Abril ngadto sa Hunyo. Kini maglangkob og lain-laing dive event sa mga top dive destination sa Rehiyon 7 nga mao ang lungsod sa Moalboal ug isla sa Malapascua sa Daan Bantayan dinhi sa lalawigan sa Sugbo. Apil usab sa Dive 7 ang Mactan sa syudad sa Lapu-Lapu, Panglao sa probinsya sa Bohol ug Dawin sa Negros Oriental. Sa maong aktibidad, naausab clean-up activity sa lalawigan sa Siquijor ug Garbo sa probinsya sa Sugbo nga ang una nga duha ka Dive 7 activities dinhi gipahigayon sa Sugbo. Una didto sa lungsod sa Moalboal kaniadtong Abril 23 ug ikaduha didto sa isla sa Malapascua kaniadtong Mayo 13. Tinguha sa Dive 7 nga ma-promote ang mga hiyas sa kadagatan ug dive industry sa Rehiyon 7. Pinaagi sa mga kalihukan nga makapadasig sa mga lokal ug international scuba ug free divers. Cebu and Central Visayas, in our opinion, and also is a fact, is the center of diving in the country. So sa accredited dive operators sa tibuok nasod, 60 to 70 also comes from the region. So it is really our kanang job nga ato gining barugan ning diving. Never mind if the other areas are not so active, but we cannot kanang take it for granted. Ato sa pagbukas sa Summer Festival sa Malapascua ni adtong Mayo 13, mapasalamaton si DOT 7 Regional Director Shalimar Tamano kang Gobernador Gwendolyn Garcia. Kinsa mo'y usa sa mga nangusog nga buksan pag-usab ang turismo sa lalawigan. All of this could not have happened if you did not open Cebu tourism. Ang tulo ka adlaw nga festival, adunay lain-lain nga aktibidad aron ma-promote ang turismo sa lugar. Adunay underwater photo competition nga ilang gitawag og paparazzi, beach ug underwater cleanup ug discover scuba diving programs alang sa mga gustong sugdan ang ilang scuba diving experience. Samtang sa iyang pag-abot balik sa isla sa Malapascua, si Gobernador Garcia malipayon gayud nga nakakita sa pagkabuhi sa turismo sa Malapascua kun itandi sa iyang pagbisita dinhi niadtong Nobyembre sa miaging tuig. And I am seeing Malapascua blooming again. I am so happy that this activity is now being spearheaded right here in Malapascua. Samtang sila nag-lockdown pa, kita nag-summer festival na. Samtang sila nag-GCQ, ECQ pa, kita nag-Malapascua underwater paparazzi na. Didto sa Moalboal atol sa unang Dive 7 event, aduna usab gipahigayon nga underwater cleanup ug scuba diving lessons nga gipanguluhan mismo ni Tamano ug Moalboal Mayor Paz Lingling Rusgoni. Paula Mendoza, balita sa Sugbo.